Balikbayan nga taga Mandaue City naka-home quarantine na sa pagkaron human siya maabot sa nasod gikan sa Hong Kong. Samtang ang syudad nagtinguha usab nga madeklarar nga ubos sa state of preparedness. Anang report ni Nico Serino. Sa inisyal nga impormasyon nga nadawat sa Committee on Health sa Konseho, may usa ka person under monitoring nga taga Mandaue ang gi-obserbahan karon. Naka-home quarantine kini human makabalik gikan sa Hong Kong. Ito silang balay kay based po sa meeting gahapon ni Gov Gwen nga kinahanglan manggod ko i-home quarantine nasa good sila standards or criteria para kamo pasar nga pwede home quarantine. Samtang gikalipay sa opisyal ang tanyag ni Governor Gwen Garcia nga pondo aron ipalit og mga kagamitan kontra sa nCoV. Tanang LGUs apuran aron ipalit og kagamitan taliwa niining health issue. Usa sa requirements ang pagpadeklara sa LGU sama sa Mandaue City ubos sa state of preparedness. Dako kayo nagtabang sa ato ang Lex for Mandaue kay mutabang na purchase na sa mga alcohol, mask, thermal scanners, daghan tag mabuhat ana. Samtang gitigom sa City Tourism Office ang mga tagduma sa hotels ug pension houses sa Dakbayan. Giauhag ang hugot nga koordinasyon sa ilang sektor aron makatabang sa kampanya kontra sa sakit. Usa niini pag-auhag sa tanang mga miyembro bisan pension houses o inn nga magpalit og thermal scanner. Temperature taas-taas. So dili man dayon ka dili gina-allowed nimo imo nang kuano dayon ang guest. Interviewon pa na nimo unsay ang history, kung asa siya dapitan, gikan, unsay mga lugar yang giadto. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.